About 20. Push din mo siya. Tulad para mapili mo ang sakit. Ah! Ah! Huh! Pwede pa na magkaon. Mana man tag-post up. Kaon na ta magkaon. Ano to sa mga sudan, be? Mga sudan. Oy, kumba man mga bade. Tikas. Oy, utan. Matsi gaya ni siya. Sakto gaya ni siya. Para panyapon ako. Kumba. Utan. Ini paling utan. Humba mga badi, humba. Humba. Tayo hindi nga nag-dito gumagkaan. Oh, taka. Nyapon mga bade, manyapon ta. Bade, utan. Rice. Humba. Kani may kaon. Kaya ikan mga nag-post up. Pamawi na sad. Bade, manyapon. Yapon. Utang gumba ba? Lami ini siya kinamaton ga. Lami mga sudan. Pero lami ang bulad o kutsaw ito. Kaya sakto kaya nga ulan-ulan ba. Pero ang tani may magisudan ba? Napon. Ano mabadi? Tambok ba tambok? Lami sa tambok.
mga bali. Utang bagi deh. Umbak deh kak. Umbak mga bali. Umbak. Sinaw-sinaw mo. Umbak kak, umbak. Walang umbak. Alright. Busog na mga badi. Wala ang umba, gikinamot ang umba. Gikinamot ang umba o gangutan. Wala. Nabukog bilin. Thank you Lord Jesus.